Uluhang tudling sa mga balita. Meeting di avanse dili tugtan kung way clearance gikan sa gobyerno. Mga nagpuyo tunga sa sapa gipabakwit na. Kompanya maritima posibleng himuon nga maritime museum. Ug rama kuyog ang 40 ka mga mayor mitambong og Mayor's Forum sa Brisbane, Australia. Gikan sa hawanan sa Cebu City News and Information. Aniya na ang bagong Kasugbu Updates. Kauban sila si Santino Bonachita o Nova Yanson. Kasugbu Updates. Mayong adlaw ang Cebu City News and Information mohatod kaninyo sa mga balita nga nahipos sa PIO News Team ning adlaw nga Sabado, Oktubre 14, tuig 2023. Ako si Santino Bonachita. Mga balita may kalabutan ng syudad sa Sugbo, inyo nang masayran. Ako si Nova Yanson. Aniya ipahibawo ang CCTO ngadto sa tanang modagan sa barangay ug SK elections. Tungod kay gikinahanglan ang saktong clearance sa dili pa mopahigayon sa ilang meeting di avanse. Kini aron pagsiguro ang hapsay nga paghimo sa maong kalihukan. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Giauhag sa Cebu City Transportation Office kun CCTO ang tanang mga kandidato sa barangay ug sangguniang kabataan sa dakbayan sa Sugbo. Kinahanglan mukuha sila daan og clearance sa maong buhatan sa dili pa sila mopahigayon og meeting di avanse karong Oktubre 28. Duha ka adlaw sa dili pa ang piniliay sa Oktubre 30, 2023. Kini mao gipahibaw ni Raquel Arce labaw sa CCTO nga ang request sa clearance sa tanang mga kandidato sa barangay ilaha kining iduso ngadto sa Traffic Management Council. On red alert status ang ato ang dili siguro nato mapungan, no, dili man na nato mapungan, but mo padagyod ta og show cause in case nakasupak kita, ilabi na gyud kung naka-hamper sila sa flow sa ato ang traffic. Gipasabot sa CCTO dili mahimong mopahigayon og meeting di avanse sa main thoroughfares sa dakbayan sanglit makabalda kini sa dagan sa trapiko labi na kung dunay imuntar nga mga entablado. Sugyot ni Arce nga kun mahimo ang himuong entablado kadto lamang sakyanan nga drop side ang kilid niini ug igo na lang mutungtong ang mga kandidato. Pwede ta mo allow ana sa main thoroughfare as early as 7 o'clock sa evening na. So, dili na kaayo kuan sa trapiko. So, mauna siya, hangyo lang ta sa ato ang mga, especially kining mga naa sa katundanan, kining ato mga kandidato nga nagpapili, simple lang kaayo ni siya nga balaod, ato ni siya tumanon. Kay, muset ning example ninyo, nga angay di ay mo pili. Mahimo sab mogamit ang mga kandidato sa luna nga gipanag-iya og pribadong tawo sama na lang sa barangay Tisa nga mipadala og request nga ang ilang meeting di avanse anha nila ipahigayon sa private property. Atol sa meeting di avanse karong Oktubre 28 ang CCTO mupakatap og daghang mga personnel sa mga kabarangayan dinhi sa patag aron maoy moatiman sa dagan sa trapiko sa dili pa magsugod hangtod mahuman ang kalihukan. Sa higayon nga dunay grupo sa mga kandidato nga makasupak sa ilahang nasaputan, pulong ni Arce nga magpadala sila dayon og show cause order labi na gyud kung nakapalda sa dagan sa trapiko kay mao kini ang palisiya sa TMC board. Hangyo sa CCTO nga hugot sila mutuman niini kay usak sa membro sa TMC board mao ang Association of Barangay Council ABC nga gipanguluhan ni Franklin Ong
ex officio member sa Cebu City Council. Ato ang mga incumbent, mga barangay officials na magpapili, labi na gyud ha sa mga incumbent barangay officials na magpapili o sa mga incoming na magpapili sa na gustong moserbe sa barangay atong hangyo, among hangyo sa CCTO nga unta mutuman mo nga kini nga palisiyaha. Atong likayan ang dan nga main thoroughfares unya likayan sa nato ang oras sa rush hour aron dili mo makakontribute sa inuntang kasamok o sa congestion sa trapiko sa inyuhang barangay. Ang Cebu City Police Office kun CCPO sa ilang bahin andam mo suporta sa CCTO apan hangyo nila nga mapahibaw sila sa mga kalihukan. Gipasalig sa kapulisan nga dunay mobile patrol nga mag-grouping sa mga lugar din ipahigayon ang meeting di avance. Pagsiguro nga mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa tibuok aktibidad. Si Police Colonel Albert Kiliturio, labaw sa Community Affairs Development Unit Kudkado sa Cebu City Police Office niingon, ang CCPO nakahanay na ang tanan security preparation alang sa eleksyon ug wa na sila magkinahanglan pa ug dugang puwersa sa kapulisan. Misay sa atong city director na kini atong eleksyon para sa mga barangay ang police non-partisan man we will prepare everything para sa atong to make sure na ang pagpahigayon sa election peaceful good na wala mahitabo na mo na among primary na function namo mo pud among buhaton. I hope na mga barangay officials po, mga mabuto po, maupod, musubay po sila kung ano sa mga ginhatag na guidelines sa kumilig para sa pagbutar sa mga imbis kaming election. Ini ang balita. Repasaporte. Cebu City News. Gipabakwit na ang napulo ka mga pamilya nga nagpuyo tunga sa sapa sa Estero de Parian subay sa rekomendasyon sa Task Force Gubat sa Baha. Mga naapektuhan temporaryong gipapuyo sa rooftop sa Barangay Hall sa San Roque. Si Eme Mates sa detalye. Magpasalamat ta sa atong pinalanggang mayor nga kaning mga tao nga naa sa nagserbisyo sa City Hall gimanduan gyud nga dili gyud ta haras-harason kundi ipahiluna gyud ta. Hingpit nang naimplementar ang rekomendasyon sa chairman sa Task Force Gubat sa Baha, retired General Roy Simato, niadto Miyerkules nining simanaha ang pagpabakwit sa mga pamilya nga nagpuyo sa bukana sa Estero de Parian, sakop sa Barangay San Roque ning siyudad sa Sugbo. Girekomendar ni Simato ang dinalian nga evacuation sa nisgutang mga pamilya tungod kay nagpuyo man sila sa danger zone. Wa gilayon mapatuman ang evacuation gumikan kay giplastar pa man sa kagamahanan ang ilang bakwitan didto sa sitio ng Kabil, Barangay Kiyot ning siyudad sa Sugbo. Nagtinabangay sa pagpatuman sa evacuation ang nagkalain-laing mga departamento ug opisina sa kagamahanan sa siyudad sa Sugbo, pinanguluhan sa Prevention, Restoration Order Beautification Enhancement kon PROB ug Division for the Welfare of the Urban Poor kon DIWOP. Temporaryo karon nga nagpuyo sa ibabaw kon rooftop sa Barangay Hall sa San Roque ug sa likod nga bahay niini ang napo ka mga pamilya nga gipabakwit sa Task Force Gubat sa Baha gikan sa ilang gipuy-an kanhi sa bukana sa Estero de Parian. Human sa by family nga evacuation, gisunod usab dayon ang pagguba sa ilang mga barong-barong nga gitukod sa bukana sa Estero de Parian. Ang napo ka mga pamilya nga gipabakwit mao sila si Mario ug Anesita Jaime, Dante ug Noraline Cañete, Remigio ug Mariali Javier, Baby Novelita Coronado, Rocky ug Marlene Baricog, Maria Linda ug Arnel Go, Leo Pama ug Ayana Dagunda, Jericho Coronado ug Juna Aicol, Rowena Javier ug Marilo Bantisil ug ingon man si Elisa Javier. Usa sa gipabakwit mao ang 59 anyos nga byuda nga si Elisa Javier nga nagpasalamat kang Mayor Michael Lopez Rama apan sa samang higayon nangaliw po usab og hinabang pinansyal. Sir Mayor Rama, mangayon ta jud financial assistance diri kay lisod jud ka amistanan kaysa kaon gud dito ang bungtod gud nya
Ang pagpasaka pa, kinahanglan magsula. Na ako mayor nga, wala yung ko'y trabaho, wala ko mga anak diri, kuradyo mo sa. Kung saan na ako pagpatukod sa kanang, akong balay nga, ako ramang usa. Tiguang nasad ko, di sad ko kasuga ko, dahakot sa akong mga kahoy, mayor. Tabangin taong mi diri tanan, mayor. Kay, isod ka emis tanan. Gagmay naman ang mga kuwan sa akong mga silingan. Di man dagko ang inaga kayo, naninda raman sa pier. Mamisiklitahe rasad. Nagpasalamat man sad kay minimo nga. Ditagaan mo yung relocation ang kapay to adyon mi kanang financial mayor. Hinaot pa unta mi yun nga maluoy ka namo. Nisugyot usab ang DSWS ingon man ang panguho sa Disaster Office dinhi sa siyudad sa Sugbo, Harold Alcontin, ngadto ni Barangay Captain Virgie Abinoha nga mopasar og resolusyon nga mangayo og hinabang pinansyal kang Mayor Michael Rama alang sa napo ka pamilya nga gipabakwit ngadto sa sitio ng Cabil. Gipasabot ni Alcontin nga dili na obligado ang kagamhanan sa paghatag kanila og kwarta nga itukod og mga balay kay yuta man mao ilang gipili nga gipangayo nila gikan sa gobyerno. Ikaw kapitan ka, tapos tinabang na ita. Kap, ipapuyo magani na ko diri si. Di ba turni? Ipapuyo magani na ko ni diri. Kanang kap, ani nang kap himoy og resolution sa Barangay Council requesting for a financial assistance sa kaning 10 affected families. So karon sir, interest na kabawan sa kadaghanan sir. Mga anak, ang imong kaad hatag na sad kay kanang mga materialis aning mga tawo affected. Maninguha asa na ang uban? Mag-briefing sa ta kadiyot para ma-start na ta. Asa ang uban? Either luti mo assistance, dumana. Pili mo asa financial luti karon pili mo mos luti ana ko sa assistance. Ato na lang itanganyo. Kini ang balita. Amy Matis, Cebu City News. League of Cities of the Philippines ubos sa pagdumala ni Mayor Mike Rama mitambong sa tulo ka adlaw nga Asia Pacific Cities Summit and Mayors Forum dito sa Brisbane, Australia. Kuyog sa mayor ang 40 ka mga local chief executives nga sakop sa LCP sukad Oktubre 11 hangtod 13 ning tuiga alang sa usa ka official travel. Kipasalamatan ni Mayor Mike Rama si Mayor Adrian Schreiner sa Brisbane tungod sa maayong pagdawat sa Philippine delegation. Ang 2023 Mayors Forum usa ka premier event sa mga local government leaders ug practitioners nga madasigon sa pagbuhat ug lig-on nga syudad. Give them all the smiles because we may not have that richness in money, but definitely we have billions in our smile. Ad hoc committee giumol sa konseho aron moay mutuki sa joint venture agreement kun GVA tali sa kagamhanan ug sa Expedition Construction Corporation. Tuyo niini aron plansyahon ang tanang isyu nga ngayang tukion sa maong kasabutan. Ania ang report. Seconded by Member Archival. Discussion? Yes, go ahead, Member Archival. Atul sa regular session ning simanaha, nagkasabot ang konseho nga muumol og ad hoc committee kansang tumong ang pagtuon ug pag-review sa joint venture agreement kun JVA tali sa kagamhanan ug sa Expedition Construction Corporation. Ang maong komitiba gihatagan og 45 ka adlaw aron magsumiter sa konseho sa ilang mga rekomendasyon ug sunod nga mga lakang kabahin sa JVA sa pagre-develop sa karaang inayawan landfill ug pag-fill up og yuta sa Pond A diha sa South Road Properties. Si Majority Floor Leader Konsehal Jocelyn Pesquera mao'y pangu sa komitiba. Ang mga miyembro niini sila si Minority Floor Leader Nestor Archival Sr., Committee on Budget Chairperson Noel Wenceslao, Committee on Laws Chairperson Ray Gialon, Committee on Infrastructure Chairperson Jerry Guardo ug Committee on Environment Chairperson Joel Garganera. Mato ni Konsehal Archival nga maoy niduso sa pagbuhat sa ad hoc committee adunay pipila ka mga issues nga angay tukion sa maong JVA. Taking into consideration the concerns being discussed during the previous session, such as but not limited to the following: the deliverables of the PSP stipulated in the contract. Number 2, sharing scheme between the city government and the PSP. Number 3, the exact size of Fund A that needs to be filled up.
And lastly, the land ownership of the Inayawan landfill and the PAN-A, among others, Mr. Chairman. Ang JVA gipirmahan ni Mayor Michael Rama ug Expedition Construction Chairman ug CEO Simon Paz ni adtong Enero 27 tuig 2022. Apan hantud karon wala pa gihapon nakalihok ang kontraktor sa maong proyekto. Kahinumduman nga ni adtong Oktubre 4 miatubang si Mayor Michael Rama sa konseho diin iyang giauhag ang mga konsehal nga tukion ang mga termino sa kontrata. Iya hinuon gipasalig sa konseho nga ang executive department miaghat na usab sa kontraktor nga sugdan na gyud ang proyekto. Si Minority Councilor Mary Ann de los Santos mi-deliver usab og privilege speech atol sa regular session sa konseho diin iyang giingon nga aduna siya'y daghang pangutana bahin sa maong joint venture agreement. Dugang niya nga angay hatagan og update ang konseho sa maong proyekto. Resolved to request the offices involved in the SRP Management Office, headed by Mr. Roberto Barquez, C. Senro, headed by Mr. Arlie Hesta, Department DEPW, headed by Engineer Bayukot, and the Office of the Mayor to provide this council a status report of the joint venture agreement between the City of Cebu and Expedition Construction Corporation. So moved, Mr. Chair. Ihatagan sa konseho ang maong mga opisina ug duha ka semana aron makasumiter sa ilang report sa proyekto. Ubos sa maong JVA mububo ang Expedition Construction ug gibana-bana 20 bilyones pesos alang sa pag-construct og ospital, mga recreational facilities, parks ug taytayan nga magkonektar sa karaang landfill ngadto sa PAN-A. Kung mahuman og fill up ang PAN-A sa SRP, makahatag kini og dugang 60 hectares nga luna alang sa proyekto. Uyon si Cebu City Mayor Michael Rama sa sugyot sa DOTR National Office nga himuong Maritime Museum ang Kompanya Maritima Building. Samtang Puso Village ug mechanical parking duol sa City Hall mahimo nang maka-operate. Ani ang report ni Maria Charis Baino Pineda. Sa mga ilang pagtuo, tingon na po na abadelaing City Hall. Nga, pwede na sila mamutang diyag, wa sila yung mga permiso. Di na mahimo. Way planong mubabag si Cebu City Mayor Michael Lopez Rama sa plano ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista nga himuong Maritime Museum ang Kompanya Maritima Building. Gikalipay sa mayor dihang iyang nasayran gikan mismo sa opisyal nga ang century-old structure gipaubos sa administrative supervision sa National Historical Commission. Buot ni Rama nga himuong park ang nakapalibot sa Kompanya Maritima nga tapukanan sa publiko din hangupon nila ang historical values sa maong istruktura. Ay mo nagaling subject matter for very beautiful project sa DOTR, sa museum, sa city government. Kung mag-apil-apil ang CBA, paapil na siya. Subay ni ini, subling gipadayag sa amahan sa Dakbayan nga dili siya makigkompromiso sa Cebu Port Authority, may kalabutan sa nagpadayong hisgutanan sa tinuod nga tag-iya sa luna. Din gitukod ang Kompanya Maritima. Apan daw miduyog ang panahon sa Dakbayan tungod sa suporta nga gihatag sa national nga panggamhanan nga naghatag kaniya og go signal nga mahimo nang maka-operate ang Puso Village og mechanical parking nga nahimutang sa maong lugar. Giklaro sa mayor nga ang iyang pakigbisog sa luna way sagol negosyo kundili madipinsahan ang heritage site og sea preservation. I will never go for a compromise. Ako nang i-highlight dito sa opisina ni Secretary Bautista. Yes, it may be true na wala na nila gihuna-huna karon ang 20-story. It may be the previous CPA. Ningon ko dito ni Secretary Jaime Bautista, wa jud ko anang negosyo kaya ang prinsipal ni Mayor Mike Rama, serbisyo, higing trabaho, dili apilag, provisyo, o dili mo apil og negosyo sa pwesto. Kahinungduman nga niadtong Disyembre 23 sa milabay nga tuig, dihang nahunong ang pagpatrabaho sa duha ka mga proyekto, human kini gipahunong sa RTC Branch 10. Tungod sa suporta sa DOTR, gihatag na ni Mayor Michael Lopez Rama ngadto sa Megawide Construction Corporation ang gahom sa pag-operate sa Puso Village og mechanical parking isip kabahin sa Carbon Redevelopment Project. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.
What's up mga kasubo, panahon na sad sa tingulan. Busa, aniya kini mga helpful tips aron makatabang ta nga mamenosan ang problema sa pagbaha. Tip number 1. Segregate your trash. Atong batasanon ang pagbuwag sa mga malata o di malata nga mga basura pinaagi sa pagbaton og saktong trash bin sa panimalay og trabahoan. Tip number 2. Don't throw plastic bags. Hipusa ang mga plastic bags og ayaw ilabay bisan asa, labi na sa mga kanal og sapa. Tip number 3. Install water catchments. Magtaod og magbutang og mga dakong drum og tangke sa mga balay aron matigom ang tubig gikan sa ulan. Tip number 4. Relocate families within 3-meter easement zone. Kung mahimo, likayan ang mupuyo 3 metros dool sa mga sapa o kanal aron dili mabutang sa risgo ang kinabuhi. Tip number 5. Do not throw your trash anywhere. Ayaw pataka o labay sa inyong mga basura bisan asa kay makabara kini sa mga kanal o uban pang agianan sa tubig. Tip number 6. Clean your surroundings. Batasana ang pagpanglimpyo sa inyong tugaran aron kung muulan o mutaas ang tubig, malikayan ang paglutaw sa mga hugaw nga makahatag og risgo sa panglawas. Tip number 7. Refrain illegal logging activities. Dili magpataka o pamutol sa mga kahoy kay mao kini ang makapugong sa baha. Kining mga helpful tips hatod kaninyo sa Public Information Office. Kini si Kuya Alex, always remember, the best way is the safe way. Temporaryong gisuspende ang pagpabakuna batok COVID-19 dinhi sa syudad sa Sugbo kay nahurot na ang bivalent vaccines tungod sa daghang mi-avail niini. Kutubra ni atong September 30 ang vaccinations sa mga sites apan malaumo ng City Health Department nga magpadayon kini sa sunod ka mga adlaw. Bisan pa man og taud-taud na gilibkas ang public health emergency sa tibuok nasod. Gibutyag ni Dr. Carol Cajegas, ang Assistant Head sa Cebu City Health Department, nga kapina sa 90% sa kinadibukang populasyon sa Dakbayan ang nabakunahan. Dinhi sa syudad sa Sugbo, 92% na ang nakadawat og COVID-19 vaccines. Nasayran nga sa 1,115,283 ka mga tawo sa syudad nga angayan bakunahan, 783,308 na ang nakadawat sa second dose sa vaccine. Ang bivalent vaccines ihatag lamang ngadto sa naka-second dose of booster shot. Dulaan na sa 11,000 ka mga city scholars ang gibansay-bansay sa solid waste management. Tumong niini aron tudluan ang mga tinunan nga makatabang sa pagsalbar sa kalikupan. Ania ang report. We all have a responsibility sa atong i-generate the waste. Isip kabahin sa waste management program sa Dakbayan sa Sugbo, ang Cebu City Government pinaagi sa Cebu City Solid Waste Management Board kauban ng Cebu City College Scholarship Program nagpahigayon og solid waste management training sa mga city scholars. Moabot sa 10,500 ka mga scholar sa syudad ang may paubos sa solid waste management training nga gipahigayon by batch or school nga gisugdan niadtong September 13, 2023 ug nagpadayon gihapon hantud karon. Tumong sa maong training aron matudloan sila sa saktong pag-segregate sa mga basura ug unsaon kini pag-recycle. Do the segregation, recycling and composting in their homes and then go out into their neighborhood, and then after the neighborhood go into the communities so that this program can be spread out immediately, and then makabantay we will be able to experience the reduction of waste going into the landfill. Dugang ni Ramas, importante gyud ni nga training alang sa mga estudyante aron malamdagan sila og mahatagan sa saktong kahibaloon sa pagsalbar sa kinaiyahan. It's important to them, no, because actually these things, there is really science in composting or even in recycling, no? There is science into it, and they should realize that dako sila contribution, no, to the city, to their families. Matud usab ni Judy Concepcion Navarrete, ang nangu sa City Scholarship Program, nga gi-require gyud ang mga scholars nga mo-attend sa maong training. Sa pagkakaron, 12 gikan sa 20 ka eskwelahan ubos sa scholarship program ang nakahuman na sa ilang solid waste management training nga moabot sa kapin 7,000 ka scholars ang nitambong. Gawa sa mong pagbansay-bansay, gipahayag sab ni Navarrete nga buot nila paapilon ang mga city scholars sa ipahigayon nga clean-up drive sa syudad. Maybe this coming November amo na nang gipahigayon ang amo ang
mga scholars nga mo attend gyud sila sa atong clean up drive. Giawhag sa Solid Waste Management Board ang katawhan nga makigkooperar o moapil gyud sa programa sa syudad nga may kalabutan sa basura o mahimong responsable sa kaugalingong mga tugkaran. We believe that this program cannot succeed unless everybody participates. We need the help good of everybody as in all the Subuanons in Cebu City. Gawa sa mga city scholars, una nang nipaubo sa training ang mga empleyado sa City Hall ni atong Hunyo ug Hulyo. Plano usab nila nga makig-alayon sa 4-piece beneficiaries, senior citizens, PWD, ug sa mga business organizations sama sa Cebu Chamber of Commerce, Chinese-Filipino Chamber of Commerce ug uban pa, kabahin sa Solid Waste Management Program sa syudad. Syudad sa Subo na himong host sa panagtigom sa tanang Community Training and Employment Coordinators lukop probinsya sa Subo nga gipasiugda sa TESDA Region 7. Ang Cebu City Government pinaagi sa Department of Manpower Development and Placement maoy miatiman sa tanang partisipante gikan sa nagkalain-laing lungsod ug syudad sa tibok lalawigan sa Subo. Gipasabot ni Engineer Suzanne Ardosa ang pangu sa DMDP nga mahinungdanon ang training sa TESDA ngadto sa tanang Community Training and Employment Coordinators aron masayod sila sa ilang mga papel, ilabi na sa pag-implementar og community-based trainings sa ilang tagsa-tagsa ka mga areas of jurisdiction. Ang makatunan sa mga CTECs, dako ug matabang alang sa pagpalambo ug paghatag maayong panginabuhian sa ilang mga konstituente. Giawhag ni TESDA Region 7 Director Ramon Evan Ruiz ang mga LGUs nga magtukod ug kaugalingong training centers aron di na moanhi pa sa dakbayan sa Subo. Mao na parehasad sa employment, gi-encourage nila nga institutionalize nga plantilya kay ang mahitabo man gud kung magsigig ilis-ilis dili ma-continuous implement ang atong programa. Which is mo sa ilang nakita bisan sa pagkakaroon gani hapit katunga mga bagwasad nga designated nga sitek. Gusto ba bong motilaw og nagkalain-laing strawberry flavored treats? Well, di na kinahanglan pang mobiyahe sa Baguio City tungod kay naay strawberry farm dinhi sa Bukirang Bahin sa syudad nga pwede ninyong bisitahon over the weekend. Asa man kini, si Mark Cosep may bisita sa lugar. Mark? IDI From the breaking of the day till the middle of the night. From the breaking of the day till the middle of the night. From the breaking of the day till the middle of the night. From the breaking of the day till the middle of the night. Mga kasugbo, kabalo ba mo nga na strawberry farm dinhi sa atong syudad? Kung wala pa, bisitahan na ang Strawberry di Cantipla Eco Farm dinhi sa Barangay Cantipla. Unsa may naka-espesyal niini? Kuyugi ko og atong sa taon karon. Tara! Kung gusto nimo moadto sa Sergio Strawberry Farm sa Dalaget, Southern Cebu, apan dili nimo kaya ang taas na pagbiyahe nga 4 to 6 ka oras, mahimo nimong bisitahon kini nga alternatibo nga naara sa sulod sa lungsod, subay sa National Trans Central Highway. Opisyal nga giablihan sa publiko ni atong April 2018 ang Strawberry di Cantipla Eco Farm na himutang sa Barangay Cantipla, Dakbayan sa Sugbo. Kini usa ka gamay nga umahan apan sigurado nga kini mohatag og lingaw nga experience tungod sa strawberry picking nga pwede ninyong ma-enjoy kauban ng imong barkada o pamilya. Ang Strawberry di Cantipla Eco Farm aduna nay dulan ka 5,000 katanom nga strawberry sa pagkakaron ug nagplano pa sila nga magtanom og daghan. Ang ilang tumong mao ang pagbantog og labing minus 20,000 ka strawberry plants. Ang ilang mga seedlings gikan pa sa La Trinidad, Benguet. Mao ang lami sa prutas wala kaayoy kalainan. Tungod kay duol ra ang distansya gikan sa city proper nga usa ka oras ang biyahe, dali ra kaayo ang pag-adto sa umahan. Ang Strawberry Farm abli gikan sa 8 sa buntag hantod sa alas 6 sa gabi nga naghatag og igong panahon sa mga bisita sa pagbisita sa lugar. Matod ni Miss Mera, usa sa mga caretaker sa farm, ang tingbunga sa strawberry magsugod sa Disyembre hantod sa Mayo. Ang matag strawberry nga inyong makuha tag 10 pesos lamang matag usa. Gawa sa strawberry picking,
Aduna sab sila'y resto nga nagtanyag og nagkalaing-laing klase sa pagpreparar sa strawberries nga fresh from their farm. Ang ilang menu mahimo kamong mupili gikan sa strawberry shake, strawberry burger, strawberry pancake, banana split nga adunay fresh strawberries ug strawberry ice cream, halo-halo ug daghan pa. Para makaabot didto, ang pagsakay sa habal-habal maong pinakapaspas nga paagi sa pag-abot sa farm nga nagkantidad og 200 pesos or more. Ang ilang entrance fee 50 pesos sa adult samtang 10 pesos sa mga bata. Timan-i nga ang pampublikong transportasyon dili magamit sa lugar. Mao ang best option is to ride a taxi or mogamit og private vehicle. So there you have it mga kasugbo, mo kini ang Strawberry di Cantipla Eco Farm nga nahimutang dinhi sa Barangay Cantipla. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI nading ani sa Sugbo. This is Mark. Until next time, back to you Santino Anova. Daghang salamat, Mark. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita nga nahipos sa Cebu City News and Information ning adlaw nga Sabado, Oktubre 14, tuig 2023. Ako si Santino Bonachita. Ug ako usab si Nova Yanson. Daghang salamat mga kasugbo. Hantod sa sunod semana din hilang sa Kasugbo Updates.